Ay, speaking of sabutan, Han! Bago ba kong ligo? Hey! Ay, salamat. Napuro-puro lagi na akong balay ba? Hey! Nakapalit ako og sipur lens, plywood, mga tiles, mga pintal, mga skin coat. Murag wala na ko'y gastuhan, murag wala na kuha nga ni. Jeffrey! Asa man ka? Ano naman, Pini? Kanina na ko nangita ni mo bagan sa makadani. Ora man ko diri nagtarot-ano, ora man ko sa balay, naunsa man ka? Unja, anong ka smile-smile makadiya? Kaya kailan kalipay? Da, nalipay ra ko kay nakapalit ako sa tanang materyales sa balay. Pintal, plywood, sipur lens, kay lorop, tiles, mga portahan tanan nakapalit na gyud ko. Hoy, jama-jama ka, wa pa tay window glass. Oh, tama ka han. Bright good ka ba? Ang window glass na ino. Oh, bitaw, window glass. Oh, kamo mga idol na may kaila diha nga mutaod og sliding window or window glass, i-PM mi kay ato ang sabutan. Bang! Ay, speaking of sabutan, Han! Bago ba kong ligo? Hey! Sigihan kay bago pa kong ligo ba? Murag presko siguro. Hey! Gidugo man di ay.